Sugan ng keka! Anay, yes ni mama! Igumta mo! Ligajad mo ron! Dagan, boss! Mama! Run. Karon, gusto mo ka mga kwarta? Gusto kay boss, oy. Gusto gani ko magpatabang nimo, boss, no? Tumanon, makahanin niyo akong ipang istorya. Tumanon, oy, ganun di man. Kita mo ng balaya? Karabus, kidato. Unsa atong buhaton ron, boss? Basta ako'y bahala, abante. Tara, tara, tara. Subukan mo ba? Ay, no, bulto ba? Anak kamot, anak kamot. Agay! Ay, buhagam, nalagin buhagam ng piti. Ayo! May tauban. Kinsa man na? Ayo! Kinsa na? Ay, mayong adlaw, busing. Oy, unsa man na? Ako day si Ramon, na maligya kog mga ribulto ba, kasi gusto mo. Unsa man nga mga rebulto? Kini nga mga ribulto, boss, pampaswerte ni. Parehari, boss, pampaswerte ni. Grabe swerte ang maabot si Muhan ni. Murag malas man na? Pareha po na ni boss, murag Buda. Dako po na na, wa man ay kabutangan diri. Kada ko, mong balay, way kabutangan. Pasig na kay bata diha. Una ko yan kanuman. Bal, dala ko si Dini diri be. Kini kay bata. Hi, bibi. Basi gusto kag toys, bibi. Nay toys diri, oh. Ata na nga dulaan, oy! Cute man ni bibi. Pagtarong, ha? Di ba? Cute kayo, no? Diba diri lang ni sa boss? Diri ko na, oy! Sige na, boss. Palitin ako, boss. Barato na dyan kayo ni. Tagpila man ang isa anak. 500 na bossing, pero kini murag taya-taya naman. Ata ka na ulit 300. Mahal kaya pong kay busing oy. Pal, ayaw palit anak. Uy, mura mga malas na. Awaan na lang, boss. Tagaan na pabor. Sa 1,500. Barato na kay balo. Sige na lang kaw para maglakaw na sila, uy. Yes! Bye! Buang na masakpan itong styling nyo ba? Oh, Salamat kay busing, ha? legit mga na boss. Legit kay ni boss. Oy, ang uban na 2x2. Kini kay carbon lodi. Akan na! Salamat kay boss ha. Dini, Unsaman ma? mulakaw sa mi sa imong papa ha, tapos bantayi sa itong mga statwa dito sa gawas. Ang cellphone tamang ko. Dini, palihog na lang pag limpyo ato kay astang mga hugawa. Na! Sugan na pod! Nak, basa lang to sila tubig tapos trapo-trapuhi ha. Ma, tanagi na to, man! Dini, hindi magsupak-supak ba? Limpyohin na to kaw kay mga hugaw kayo. Na, sa mukha ni, oy! Tungod niyo ba? Nasugon ko! Sugan ng keka! Anay, yes ni mama! Igumta mo! Laligoon na ta pre. Kabalo na ko! Gas man na boss. Bau gas boss oy. Ligajad mo ron! Dag